Hello, mayong hapon. Mayong hapon sa tanan. At tapadong sa bungtod. Dire sa dito site. Ay ilahang kampo sa mga trabahante. Kampo sa mga trabahante. Ay go po sila ani ding. Dahan sila ani ding. Diyan lang site. Mayog tempo guys. Mayog tempo guys. Ano nga video makita na to ang ongoing construction sa dito tower na kuha na sila ni og poste. Di lang mga ko ano yan kuan. Nawa na malagig ko an baha ding. Oo na, madto pa ideya. Isa una kay baha man nagsagdar ron. Ha? Gipasagdar na katong niagi ba karon kan wa mo buhatig kanaw. Ikaw day kada ana doy kana. Bright dining pahan ni purmana ni. Lahi ra to sa una kay sa una kay gipsagdan mo tong gaba. Way ko an. Wa man to. Sige lang basta naa kanunay. Oh good. Kaysa magtanga-tanga. Ha? Dugahan sa pa di ay. Water pump, oh dugay pa. Pero yung mga plywood, gamit na nanana. Asa ka na? Kasugad dyan itong kuha na din na kay paan man. Maang. Wala, tamulos na trabaho. Magbuhos na sila para sa poste. Papay materialis. Kuwang pa. Request pa, request. Nakuha naman dahil ko na rin.
Ah, gipagawas. Pagawas dahil bako. Mani agianan pa dong manager. Temporary na. Dan. Pa dong exit. Manday ni. Karang. Beauty. Ang beauty. Magnangka. Diha naman kato ni bunga. Nawara po dali. Deng, gi-repair ni nila gahapon deng, sa giuwan gabi wag gahapon. Na. Magsilbi ang bato gahapon. Na. Magsilbi ang bato na. Ang bato magsilbi. Papa malagi plywood na deliver ding. Ha? Amo na lang gigamit. Mingo po sila kanina, gamay ra na. Wapa di alas 5 din, wapa nila mangundang. Ang mao naman din na din na. Langi trabaho. Mao naman din na. Lima rin sila kabuok din. Ano? Ano na? Katulo rin mo rin pagkapuste na. Tulo rin mo rin pagkapuste di ay. Si Jai kuha sa mata na. Si Jai sama tabon. Lalim yung trabaho na. Saan ka na? Inikuan sa simento anak mo kuan man. Kanan pa nagtuan. Asa may isawd ana simento nga mga hug man og butangan na nagkuan. Mga simento ano sa Di ba nagbuhos na ba mga butang na plywood? metal. Metal na butang. Steel plate. Mura di punig si utik di ay. Na mga nangana og kuan.
tulo ra mo din pinagkaposte. Ang ila poste ra din. Pag mga nila inapod. Ano yung ball na nagko kayo? Saan man? Ano yung tawag nito? Nga na ra nakataas. Ano mo na isa dyan? Puting itong tower fan. Puting atong. Tower fan man ay mo hawin sa tower fan. Kinahanglan kag talent ana na. Asa man ang kursuhan ang trabaho nga na di? Skills. Skills di ay. Asa trabaho sa man? Still man. Skill man. Ano nga na bagasig-gasig ko. Builder. Tanginil man latan. May doon ka sa sip. Apa din May yun? doon mabili. May doon ginto. Lain din sila. Pili din ni Pepa. Asa may lang puro ano din. Gano'n kita ang sahod ng simento? Mana ilang ko? Kana ra di ay dari di na. Hindi. Aw saan ni di ay. Abi man nag-akatong gluting ato kapin man lang. Hindi. Kana ra man di ay gamay ra di. Jabugon. Abugon ka nang di ka makalindi. Kanang bayad to nila to. Globe. Mabaw ra magsige. Isuot ka niya. Di pa din niya matrabaho din na. Kaya na pa man din. Pumaman siya sa pa ikuan. Bukasan ka ba? Tisingan pa mo gani kapasar ba. Mega mag-bukas. Mega magsama. Buhay na sila din Let's go. May ako ano to? View. Kidlat na. Kidlat. Pasko na. Uli na me. Let's go home. Kay hapon na. Update lang to guys sa trabaho sa tower diri sa Garcia Hernandez Central. Wa pa kamulo pa silang himo para sa poste after ana Curaw. Update lang mi guys. Salamat. Uban na sa Ferdinand.